si Editinaryo kay pa-chairman ko kay Blawan Vegetable Farmers Association. Ug karon ipakita na ko niya kung saan pag process ang sewage. Nakabuhat na yung mga sewage pero wala na mo video kini karon among ipakita niya kung saan pag proseso. Ang sewage guys pwede ambang, guso, lato, maorma siya mga damong dagat. Ato ni agi siya glubok guys kay natulog kon god bangkag man siya albi na kay guso akong gigamit kay mahal man ang kuan, mahal ang katong lato. Ang lato ta guys pwede nakato di kay to lato mulubok kay kuan man to, di magto yung bangkag. Kuan ni kilo trans among gitrabaho among gi kuan man guys, among gi baligi buoton balik 25 kilo si tanan, balik tulo ka balde-balde ni kay mo koy matingban kung dako nga suudlan ang kaburuhan. Kini guys kuan lang ni kay bali patapos na mong lubok kay kini linubok na po na mo ni kani hadaan. Ang bukang ilang gabay mong ipakita para dili kailangan sa ng video. Ato ni ilubok sa guys dito lubkon ko bangka ikaduha po di na kay di kay makakuha na yang may maning lubkon ka makagawas na yang katas daan. Pero nga mo i-blender guys, lamay na kay i-blender. Pero ang kung magamit ng blender sa ubang kunin naka tan-aw ko sa ilang mga channel pod. Pag position na sa guso, pag humanag blender, ilang gisala o saan lagi humulag molasses tong usa giburog molasses tong duga ginya mismo. Kini guys inig ko na to ani, inig buro ani. Isira to sa laon, apila na to buro tong iyang lawas gibali sa guso kay may duga maghamot ng makuha kay murag maitos man siya guys kung mahumol na sa molasses, labi na paabtang na to isa ka bulan. Pero kung magamit na mo, may magamit na, pwede ko mo sa akong advice nyo guys, kung hindi pa kabot bulan niya, mga simana mo gamit na mo. Butang mo gamit na mo isa ka napsak baron. Pwede magkabol sa mo isa ka tinapa. Yung sa laon niya, katong kondisyon ng harbison, paabto isa ka bulan pa isa bulan ni guys, mo nagmaitos na kiniyang lawas gagmay na kinay tukdong. Basta ka nang yang tukos lawas basta ka nang maabot isa ka bulan mo yang duga mahurot na ka halo dito sa molasses. Mo nga inyo kung og dito mo kaabot bulan jud mga semana pa lang di na sa inyo harbison maghapaw na sa magkuha sa mo gamay inyong gamiton labi na para kadaghan yung binuhat pa yani 20 kilo sa tanan guys akong ibuhat ron balik tulong ni kabaldi tanan ibali na kinahanglan po ni siya 25 litros nga kuan 25 litros nga molasses kanang duha ka balde guys katapan humanag halog molasses kini lagi sa among ipakita sa paghalo kini kang sewage guys kining kuso pwede na mo dili mo botang panignit og katong bato kay automatic kasi mahulom ni siya sa kuan mahulom ni siya sa tubig labi na yung lubkon ani kay kuan man pinupinon man siya bugat man ni siya di man pa tong saging agaan bugutaw siya kini di man mo tam undod ni siya inyo na po yung pagkukayon nga dang tanog mga duha o tulo kasi mana kasi makita ang babaw ninyo may makita sa babaw sa iyang kinayang tubig kibali na nga na tubig na gusto na mga asin-asin inyo itong kalison yung kuhaon yung ilabay kay asin-asin ito siya kay gikam ko ni sa dagat magigipuyan ng gusto di man ito pwede butag sapa na mga ang katong asin-asin yung kuhaon yung itong ilabay niya kasi yung paabot yung isa ang lamin guys paabot yung sa kabulan inyo lang hapawon itong mag-asin-asin niya kay normal gini siya mag-asin-asin kay dagat na siya gikan niya parat man siya kay kining kuso guys mo ni kibali na to panghulip sa complete kay pinpiki na itong ma-resulta ni kay nagbutang mo tanig molasses mo lang kumpleto na siya niya pero muhalo niya po tag akong halo ni guys ginagman lang itong ipakita ko ninyo sa isa ka drum halo lang isa ka kilo nga complete nga isa pod ka kuan isa pod ka kilong calcium nitrate nga duha ang kaning sa duha ka litro ang sa sewage ako nakita ang resulta guys nindot isang tubo kaysa ipurugin mo siya synthetic kay ang synthetic at pure guys ug mag-stick yung init nagi mga depekto makita sa inyong gulay labi di mo kagukod kay tubig labi naglayo mo patubig kasi og patubig yung garden may ning mag mix mo og organic kay di kay siya ma puruhan sa synthetic magbutang siya butang synthetic ginagmay na lang kay di man po yung magsilbi ang gulay guys og i-pure na to inani
Sige nito makuha tong katambukon, pero og naamoy kuan, naamoy ikagukod nga vermicast, pwede ta mag pure og organic, di ta mahalog synthetic, pero sa pure synthetic organic wala pong itudlo ninyo nga kuan. Sa isa ka bulan magdugang kita na og kuan. Kada punuan magdugang tag dili mo ubos sa media kilo nga katong vermicast, atong idugang permanente kibali ihabok sa punuan kay mutoy magkibali magdagan na siyang tambok di nga kanang mag-organic ta pure ra kay nani. Bughalo gitag permanente katong kuan ka sa isa ka bulan basta sa duha ka semana magdugang ka og vermicast. Wala kay vermicast mao nga maghalo lang ta ani. Mao po ni pangtira guys sa kuan kanang gulay nga murag tanan mo murag galalag bitaw ang imong gulay mga dahon galalag imong tira siya. Pero kondisyon pwede ka turang ito basta magbunga na, pero sa starting guys kini itira ayaw gid mo tira tong FFG kay wala pa man gito kay kini siya pang sian siya sa gamot sa nga salingsing lawas. Mo kini gigamitan basta primero pang abono. Ikaduhang abono sabot niyo lalagi hapon yung kampo di mo gamit hapon mo ani. Inyo ra monitor na kamong nagtanang gulay nagdaghan maka-monitor mo sa dagan yung gulay. Sabot niya nga murag okay na, pwede na gugamit na itong ipip, di pa gani okay ang dahon. Lagi magbiyag halo aning seaweeds. Gani mo sa gulan tani uguan guys, kami ka kilo ni. 7 ka kilo ning sulod ani. Dako man siya gani sonig 10 kilos. Dako man siya nga kuan katupod. Kuan to. Ay go to siya 8 kilos to. Kasi naigo na yung kuan tanan, muni 25 kilos ni tanan akong gibuhat. Nga kinong ipakita yung isa ka baldihan pagkutaw ani sa paghalo ani sa molasses. Ining gusuwa guys, layo yung kuhanan ni kay layo ang dagat dire. Ni gasto jud ni duha ka adlaw itong kuan aning kuso para makadala yung kuso kay 80 kilos yung kuso akong nadala. Pero daghan po mga membro nga ning ambet ang pud mo tagaan nga amo may asosasyon man ni amo anang gulayan di upong gibahin ang mga membro. Isubok ako ra po maning kamot og pagkagamit og organic gani gitudlo pugod sa mga membro na usa paggamit og organic kay sa synthetic good guys pati nang mahala sa akong balanse ang abot sa among gulay kung synthetic sa ligan at turo paingon sa abono kay ang abono ron guys ang urea 2,008 ang sako yung saan may itong abot ana ang gulay ang presyo sa gulay guys hapon normal pero ang abono nag times 5 times 4 ng produkto ang presyo sa kanang ang kanang presyo sa abono mong hindangop jud aning organic pero dili pure nga organic kay wa mo ko ikagukod ko sa vermicast kay di man makayog tang nakitag sa kalibo kapuno ang palya sa ato pa magkinahanglan po ka kada bulan og 1,000 kilos nga 1,000 kilos nga vermicast anya asa man to asa mo kumukuha na di mo ko ka-upload sa akong vermicast ang vermicast ako guys magidaghang kayo kay pilar ni kanding ako pulo kay kabuk pagka-supply tae sa vermicast o nga mogamit ang jud ko og synthetic po pwede na pure synthetic mabutang na siya ang synthetic na ko 40% ang synthetic sa isintang organic kay man jud ikagukod sa vermicast mo gamit na bog synthetic nga ginagmay lang po jud kayo ang isa ka sako dugay na kada mo gamit kaya kinang complete pud nga abono guys pang kuan ra man tana pang starting ra man gina siya urea man gamit kay magbungang palya guys gamit og putas nya ako na ko nagamit og putas kay kini na lang molasses na akong gibali budget sa putas ako lang gipalit og molasses kay baka save ni hapon kung dako mo kog masib kay mogamit og molasses kay sa putas ang gamiton ang putas ron guys hapit pud 2,000 na sako kay 1,900 na ang kuan 1,900 ang presyo sa putas ron. Sa ato hapit na po 2,000 samantalang ning molasses 750 ang container 20 litros nga gamit po kog 20 kilos nga seaweed or katubang mga prutas dako na kisang maabtan mga kung naamoy mga gulay ang dinagko
Pwede mo magkatanaw na madagdadi man yung ako rin nag-YouTube ano yung mga organic daghaman ako pwede mo kasi kasan yung available ninyong available sa inyo ha. Haon sa inyo ang dapat ninyong mabuhat. Pwede mag inyong masong daghamong masun-an nga nagabuhat og mga organic sa YouTube. Kaya og magsalig lagi tag synthetic. Ikaduha nga ma-acidic atong yuta. Ang atong halin sa atong gulay murag adto ra gyud paingon sa abono. Kaya kining abono guys, kung di na ito abunuhan atong gulay, labi nag-umaw ng yuta, wa po kita abot. Mga nga, magkinhan lang kita abono ani nga ikabutan, labi nag-umaw ang yuta, pero gula kita ikagukod synthetic. Yan, ang organic, di man ingon nga di ka mugasto maghapon ka, pero dili kay pareha kadako imong gasto sa synthetic, ni kaduha po dili delikado sa imong tanom kay bisag magka daghan-daghan wa man ni overdose. Pareha sa synthetic nga og mag-abono mo nya istitog init, di mo makagukod og patubig. Nga mo siyang palian, labi nagpalian, hurot nagkakulot, bisag hinubi guys. Og synthetic pure yung gamit nya, dili mo magukod og patubig. Ini bisag basa tong ibutang tubig itong hinilis nga abono sa inyo tag ibutang pag istitog init. Kulot gihapon yung palya kay katong abono mga basa magpundor mo to yuta. Halang man na. Maylag matsambahan magsagunson ang ulan. Magbusag-busag mag-synthetic mo dahil sa hinubig. Kaya akong advice niyo guys ug mag-garden magaling mo ayagin mo kanang uban kapuyan maghinubig kay kapoy bit-bit og balde, bungdak gyud. Ang gulay guys kasagaran jud sensitibo kay labi na kining mga synthetic nga pure pag magka sipiat-sipiat di kay kadagan ang abono labi na kuga ang yuta. Tayo nga kakulot bisaw sa klaseng gulay. Kay kining gulay-gulay guys 20 anyos na ko aning panginabuhi aning gulay. Sino na ko na humang kursor ka humang mo electrical duha ka tuig kaya na koy lisensya TISDA pero sa pagkakaroon man ako nagigamit akong gi concentrate ron kining pagtanaw og gulay kay sa gulay gud guys sa isa ka semana harvest kag kaduha. Labaw pa nimo na narbaho. Yang income po sa manarbaho gid guys og labi nag di lang kita kay mahal ang abono. Ang imong income sa isa ka bulan sa panarbaho ako gid ang nasuwayan. Dako pag imong income sa isa ka semanang gulay nimo basta makaigo lang kag presyo niya imo pangatimanon imong gulay. Manay kuan guys, kuan niya siyong kuan dira guys, pakita ko man tulon ni kabalde-balde kanang isaga kani oh. Mo ni sa kali kini karon pa naman ni gihaluan kini gahapon ni kay para gid kay malangan kini mo ni gahapon ni action nag-itos yang kuan oh. Yang lawas sa guso gahapon pa kini samot abot ni sa bulan. Kini ang karon pa makita man ninyo oh, dagko pa kay sa lugas no na. Dagko pa kay ang lugas klaro pa kay guso. Kini mo ni gahapon mo ni dungan gahapon mo ni 25 kilos tanan gahapon oh. Mura na siya nga nangalunay na oh. Dagmay na kayo maabot ni bulan. Ug mogamit lang man tagsa lang katina pa isa. Is yung kuan ba yung ipulyar. Pwede magkabo sa mo sa laon ninyo may gamiton padaan sila humol diha. Kini di na ka magkinahanglan pa ni butang ka og bato kay automatic sa bulundag basta kay dagdag mga duha o tulo ka semana ani magkasin-asin multo sa babaw imultong sa pigon imong ilabay. Og mao ra ako ipakita niyo sa usahan tag proseso sa seaweed. Isa o hanto sa kabulan gihapon isa ka semana hanto sa kabulan yung pagburo ani pag sabo papagamos para nga makuha na katunduga sa guso na nagid nakagawas na nya nagkamang tang basala ni pwede ba inikasala ang itsura ang katong inyong guso nga sinala ato pinibalibag sa yung garin para makaon po sa yung tanom o maoray ako kasulod ang salamat.